Goy! Nausa-asa man ka? Kaya purma. Pormado kay bata sa manakit ang mga parte. Yate rag purma. Unsa parte gud? Wala oy. Madto ko sa Malacañang. Mupile kog COC. Unsay COC ba? Unsay meaning ana? Clash of Clans? Dili oy. Clash of Clans. COC gud. Certificate of Candidacy. Kay mulansar ko. Ah, mulansar ka. Unsa man sa di mulansaran? Presidente sa Purok? Mudagan ko pagka senador sa atong nasod. Ha? Senador? Wa man kay grado? Wa kay grado. Ah, nagdungan man. Ano man ko'y grado? Dili di pwede mulansar. Pero Minggoy, makadaog ka nga. Wa mo kay kwarta para sa pagpangkampanya. Usa pa mulansar kag senador niya. Wa mo kay kakaagig barangay tanod. Wa mo kasuway presidente sa eskwelahan. Ayo na lang siguro ipadayon imong plano, Minggoy oy. Kapoy-kapoy ra ka. Kung mangandoy ka, ngandoy lang. Ara ra kutob. Ah, dili gyud. Bisag usa pa'y mahitabo. Mulansar jud ko. Ayaw ko nyo buti. Unyag mulansar ka. Nationwide ra pa na ako magkampanya ka. Ni wa mo kisakyanan. Wa po'y nakaila nimo. Huyo. Ako bro, bisag wa ko'y grado, pero utok ka ni. Utok gamiton ba? Tama ba? Dili na kinahanglan pa nga mugamit pa kog sakyanan para sa pagpangampanya. Mahimo din na. Utukan lagi ka pero kay kwarta. Unsaon man na be? Gamiton na to ang social media. Ara tas Facebook mangampanya, bro. Ah, Facebook. Sakto man ka, Minggoy, pero ang problema, wa man kay cellphone. Ah, wa tinud anay. Adi gani maayo. Bro Minggoy, ako pa nimo no. Di lang jud ka magkapila-pila lang politika. Kay naong pa lang ganyan mo da ano? Kurakot na kayo sa tanan. Nga napagyud si mo ang tulo ka way. Unsa tulo ka way? Way grado. Way nahot. Wa pa jud kay utok. Ay kasuko pero mo gina tinuod. Ang last, wa pa gi cellphone. Way cellphone. Ah, grabe sa nang istorya ha. Naam gani utok ang bulinaw. Bulinaw man to. Usa pa sad, Minggoy, ug mulansar ka. Unsa man imong partido? Wala ko'y partido. Kay independente gud ko. Na, samot gud way klaro. Ako gini ang partido nga PDP. Na dyan po lay. Bisi ko na yung partido. Namay na po. Kamo ba? Suportan lang gud mo nako kay para ni sa kayuhan natong tanan. Kayuhan. Wa man kay ayo. Pero ay kabala ka, Minggoy. Naa ra gyapon mi diri. Suportaan ka namo. Ayaw mo kabalaka, bro. Kay og masenador nako. Adto na mo motrabaho sa Malacañang. Mura magag nakasiguro, Minggoy. Sus, taas na kay istorya. Arin ako kay galain ang panahon. Lain ng panahon, lain binay mong naong. Ah, pero bro, unsa may masakyan, bro? Ah, kanang barko or kanang submarine or kanang fucking airplane? Eroplano ta, bro. Galing kay balod kay dagat ron. Maong magbarko na lang ko. Ito lang may imong joke. Puos gurog tagayan ay. Nga, di ito mo tagay ay. Sakto, mas mo agad. Tinuod. Mo gani. Mga bro, Oh, ug mudaog ko pagka senador. Tawgon ako ninyo og Senador Minggoy di matupungan. Diba? Sige ka no? Mati ana. Sige ka no? A few moments later. Katas ni guys. Sa lusok pa daw. Wa may kadaog leader porok. Bro! Kabalo mo? Akong lakaw to sa Malacañang. Sama. Gideklarar ako. Ah. Gideklarar ako, bro. Congrats! Wow, congrats! Congrats! Gideklarar ako lagi. Grabe na. Gideklarar ako nga. Nuisance candidate kuno ko. Bro. Nuisance. Kanang nuisance candidate, bro. Ha? Sa Bisaya pa na. Samok-samok. Samok-samok, nuisance, samok-samok. That's right. Samok-samok pa ka dito, magsamok-samok pa ka dire. Muna nuisance. Unsa naman di taon? Ako pa nimo no, ang mga tutay lang sope. Ha? Palitin mo ko lapo. Palitin mo ko lapo dito. Nuisance candidate gani, samok-samok na kandidato. Samok-samok ra ka. Oh, dai na. Mao na siya. Oh, binubog mo gulo mo. Eskwela lagi mato sa lagi sila. Katawan gani ko nila dito kay gideklarar ko noon nila nga nuisance candidate ko. Samok-samok kay. Pakpakan pa jud ko. Lagi bakbakan lagi ka kay Pakpakan pa jud ko. Kay pakauwaw lang ka. Hindi ko tuo ni oy. Samok-samok, ha? Hindi ko tuo. Ay, kini siya. Ari ni diri. Hoy, hoy, kula kula kami nakadaog. Nakadaog ka tawag. Nakadaog ka tong amigo. Nakadaog sa ama tong amigo Minggoy. No isas kandidato. Samok-samok na kandidato. Kumuchulit ko. Kumuchulit. Samok-samok. Libre mo kulapo. Libre. Libre kulapo. Senador Minggoy. Samok-samukan. Di matupungan. Yes! Samok-samukan. Yes! Tana. Tara, ganda. Mala ka bubo. Mala ka. Okay. While I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary.